guys, di ay namalit sa amuang baboy diri guys. Tag 50 siguro ni kakilo or up. Diara. Diara sila si Dings nagtimbang. Diara si Ma'am Ann, maunay buyer o si Sir G. Ay, shout out to Hel Pilitero, partner! Oh, shout out ni Mr. Hill. Ang ilang paliton guys is 40 to 55 kilos. O ang price guys 165. Dara guys no, ang per kilo. Part 2 yapon. Ang 5 buwan. Sakto jud kayo. 21 kilos. Oh. Tabuela mo ganito na. Ah. Para naman yung tabuela. Ah. Pero balik ko lang ito. Kuan. Ana, ako pang tawagan ako ng order. 40. 40, wow. Naaman? Ha?
Ito? Ha? Yeah. So, thank you. Maura to tanan guys. Natimbang na tanan, no? So, thank you sa nananaw karon sa among gipakita nga video. Thank you for your support, guys. And thank you for watching. Bye.